Mayong adlaw mga kabukid, umaniday mi ninyo karon, mamista ta dito sa lungsod sa Carmen. Kay giimbitar mo gud ta sa atong suod nga higala nga ato lang taguon sa pangalang Adam. Kauban na to karon mga kabukid, si Ka Edgar ug si Kadolpo. Siyempre, ang atong financier. Wow. Kay mag-unsa naman lang yung tao ng atong baso, wa tay financier. Oh no! Munang bahala ka sa tapadong kuyo ginang financier kay mao man mo finance na to sa mga atong mga tagay-tagay. Kay gaming nga na po daw siya usap anang panit sa inasal. Og pila ra may dagan sa istorya kay di man na to pwede makanta. Naabot na dayon mi sa lungsod sa Carmen. Alas 3 pasado gid ay may naabot diri mga kabukid. Unang medyo traffic na kay daghan namang nanimba ni mga oras. Wala na lang dahil kung naka-video sa among pagpangaon mga kabukid. Medyo gutom-gutom naman yun pero tanawang resulta sa inasal mga kabukid. Murag naagian sa bagyong Udit, Hawan. Matong pagkahuman mo pangaon mga kabukid, nakadayon mi di sa rooftop mga kabukid kay mahilis na pud kuno may gipangita. Pasensya na dayon mga kabukid kay kini atong gipamistahan ron. Wa pa din ni mahuman ang balay kay naigo in tawo ni siya sa sunog. Mao to nga pagkagabi kanta dayon to dali mga kabukid kay mo ron ni naanda na ni mga pobre mga kabukid. Kanta magidayon. Basta naitagay mao magidayon na madali. Microphone magidayon na atong Paris anak. Huawei may nagpatag day? Huawei nagpatag ba? Mautong pagka mga alas 12 mga kabukid, hinay-hinay namin area mga kabukid, balik na midre sa syudad mga kabukid. Shout out na ko sa mga tagalungsod sa Carmen. Mabuutan kayo, ilabi na gyud sa Cogon Est, ngoy among gipamistahan. Okay kayo mo diha. Shout out dai ko nila ni Darwin diha, ni Alex og si Boss Janley o si Adam Villamor. Palihog lang ko follow sa ilang Facebook account mga kabukid.